Okay, mga kaigsunan, niya tayo ginamos no, sinabado, kailan mo sinabado mo ni, sinabado humot kaayo. Oh, isang pagtimpla og sinabado, tuganan mo nako no. Unom ang bulinaw og usa ang asin mo na pito sa bado. O atong i-reduce gamay, limara ang bulinaw kay mo basin nga baho no, og usa ka asin mo na mga tuang pagbahin sa pagtimpla no, 5 ka takos bulinaw, usa ka asin, sinabado, wag usa pero kanala ito i-adjust na to kaya ron humot dili masimbak ko udlo no, humot kayo na mao na siya, sinabado na siya no. Okay, ato lang tanaw mo na unsaon na pag-preserve at i-preserve na sinagi sa pagluto mga kaigsunan. Lutoon ato na ato nang simple lang pagluto ana, tanawa ko ninyo. Okay, tana. Okay, mga kaigsunan atay gulay nga timplahan no kana. Atong gigisa dayon ang di na to asinan kini ra atong iasin mga kaigsunan. Kani kani atong sinabado nga ginamos so diha ibutang ato na nya ukayon dayon kanon na litso na. Iwahi ang ginamos ay timpla kaya man naton na asin kana ra siya timpla. Pwede na kaunon, pwede po na initon pero okay ra nang nana kay asin-asin ba dili direct gyud ang ginamos atong kanon no, na sa gulay nato iahog. Okay, naigsunan ani na punta sa paghimo o patis no. Kay ang sa unang panahon ang gigamit sa mga tao sa una patis, wala pa lang tuyo, wala pa lang mauso. Okay, kung kisa itong mga karang-karaan na nakaabot pa sa unang panahon, patis yun, itong mga kaedad na ko no, bata pa mo sa una diba, ang yung nanay patis ang paliton sa tindahan o na po yung mga daghan po na naghimog patis sa una isuroy-suroy no, so daglapad kay sunan mo na sa una mga panghitabo lahi na karon kay adton makasamol patis malit na may patis sa mall no, pero ang puso ron di naman patis ang gigamit kana namang tuyo kay kanang patis pod karon ana poy klaro kay tinaw naman di pa sa una karaang patis nga tinuod gyud nga isda no, kay makita nimo ang mga isdang dugmok pa prayon na niyo bulinaw nga dugmok kasi karang himuon sa una bulinaw na apoy sa kung sang isda sa kay giasin nga imong patis okay ra kaigsunan no, kay basta kay isda ang gigamit sa una imong patis pure patis. Karon tinaw naman mura na priya ng juice bitaw nga flavor ang mga corn soup mga kuan kanang corn ang imuhang matagamtam pero di na gyud yung pure gyud nga mais gihimo no, galing gyud ang corn soup sa una kay galingon nga mais katong apay mauso bitaw ng mga binag-oron nga ready made na ba ang mga instant kuan na pagkaon no, kalit kalit kanang mo init lang og tubig ibutang na soup na sa una kay mais man gyud nga pure ibutang corn soup mo to corn soup kay mais gisop gihimong sabaw. Karon lahi na nagiputos gi na sa sachet mo na mga pamaagi ron ng bag-o no, mo na ang patis ron di na pud kasaligan o kung sana tinaw naman di naman lubog pa sa una nga murag yung inani ba kanang initos ba nga murag tubig pero na mga unod-unod pero kani kay man kayo magtubig kay man ako itusaw tinuod ug itos pa ni ug gidugay pa ni madugmo kini tinuod kaigsunan pero asikang may mukaon di nga nana lang dugmok lang pero pes nga murag liquid na siya no, nawa na yang unod. Okay, ato na tunluban og bahaw daog na makaigsunan nga nana na kuan patis sa una di kay tinaw. Okay, kaigsunan ready na tunluban og bahaw subon ko og di madugay ngaon ta sa akong giluto nga kalabasa akong singa nagi-adobo nya gibutang ako ginamos daog na igitimpla ang ginamos atong ginamos panimpla lang tong mga gulay no, mo iasin ba kay di na kampay og isda mo lagi subak ba silbi
automatic na subak og kinipod og na kay mga tunluban sa diya una ba kay kaon-kaon nga mangga hilaw pwede ra po na mo imong tunluban. Okay, daghang purpose ng patis no, pwede po itimpla ng mga gulay asa pag-aana di nakapay og tuyo basta ting bulinaw mao ni buhata pag maggamos kag sinabado nya dayon pitong ingon ako nimo o limang ginamos nya ikaw no mang asin kay ayon lang pito kay nya mabaho niya ana lang mao ni pamaagi no nga mahumot niya tag suka kuan bombay og ahos daog na nya dayon og gusto kag magkuan mo na tayong buhaton mag-itos ka para sa tihayon ani kung gihimo nga kuan patis daog na mao na mga una ta hukad na ko mao na ingko akong parte sa akong gulay so rin gamay ta perwer ako lang kanon mao na paniudto na ko kay sunan papaila dito daog na libre na gamay ra gastong paniudto pero lami kayo di ba lami magkayo na kay di man makadaot sa lawas dako mo kag lawas ani mga benepisyo no makaigsunan ko ayaw ka balaka mo way sudan kay nara sa palibot di mahal pero makanindot sa lawas no. Okay, nagsaing lang po ng karne gusto mo kaon iso pagdi og hidlawon day. Okay, salamat sa inyong usbon ko.